Halo mga bay, nakita ninyo ng taas kayo dito sa ikaning ikaduha o katong tuwa dito sa pinakataas. Asa naman akong tudlo eh. Kitaan nyo silupin ang naadihang gitabon. Ang problema, gipatangtang nila ang samin na kuan ka ng dili pa di ay nila ipaayo, so gipakatkat ko diha gahapon na as in nangurog jud ko gahapon kay ilang gipatabunan og silupin wala jud nay atang nya kusog kay hangin sa una lang ma kuan ka nang usa ni kusog kay ang hangin dito baba sana ko kay isa nga tanan niya adlok bi ako kaning tag-as kaayo nga kuan niya kusog ang hangin nagkurog-kurog jud ko diha gahapon na as in nangurog jud ko na unsa ni wala ko kagwanta kay unsa ni kanang unsa ni kaning tag-as bitaw kayo mura ko malipong ako sukaon ana nya first time gipakatkat ko ato nga kataas ako gitaw kung ako kay duha lagi mi hasta pud siya nangurog so ang nahitabo magud mao nga adlok ko gahapon kay atong isang gabi alas 11 namin nahuman so mga alas 11:30 or hapit na alas 12 nakatug na gyud ko pag-abot na lang hapit na alauna namukaw man si ang inahan kay nisaka dito sa among kwarto na di sa among kwarto giabrihan na niya ang portahan nakuratan na lang kay ko mo to namukaw siya kay nangita sa ispat kay ambot sa ilang ispatan wala na po kunong utana so kani laging nakatuog na ko no alauna na gud to gikatoy kay ko itong mga lawa so ang nahitabo ninaog ko sa silong nga akong suot kanira pang ibabaw pang ilalom nahimuot na lang ko sa akong kugulingon kaya pang ibabaw ra di ako nasuot so mo to nahimuot na lang ko sa kugul bisag napungot ko nahimuot na lang ko kay pang ibabaw ra ako nasuot kani laging kaning natulog ta nya pukawon dito kalit so ang problema din ni kanang late nga tulog og sayo og kaning kuan sa ni sayo ang mata mo ni problema gid diri kanang grabe kay nga trabaho so pero madiskatihan naman ako ang trabaho na pero kani ang ako lang kasorindiran kaning ani bitaw nga late na ang tulog nya alam pa kunuhay ko alas 8 kay lagi napukawan ko gapit na alauna karon na basta makamata ko makatuog ko balik dugay-dugay man ko makatuog balik sa unsa na una ana ba sa unsa na mo kuan sa kung suod kung una stress kay sa nga tanan mo to nga bisag nang sanay nang muyo na lang in taon ko nga Lord patulogan na in taon ko gusto na ang panghuna-una anak ko ba kauman pastilan kauman alam ko alas 8 susi Maria Joseph kay alas 6:30 mukaw naman siya kay sayo ko namulakaw si tatay kay naay kung anay ko nilakon di bisan nabi pa kay ibukot sa bulan na may katong pugos sa kaubangon na alas 6:30 mo to na sani inon pa jud ka paspasi una so pagpaspas taon nga unsa nang oras na katuog gabi biting kabuya tapos pason pag ita so mo to nagyaya jud ko kay katulugon balay kay ko nya mo to pag naog na kutuan na di sa kusina gauna nagahim babokal na sa tubig dito siguro na sinsa dagay siya sana sayo kay namukaw niya gabi na kayo mukaw sa niya gabi na kayo nakatug niya ipukaw pag yun yung tunga-tunga na sa katug mo ta then gahapon sa ni basta katol na ilang utok diri hindi na masabutan may stress kay lima kay ko kay sao naman na niya na magpaingon ani ano ba dagan sad mga nahitabo na dili kong hilak dahil sa ilang atubangan yun may kung ko babagita ko sa ilang bitaw ko dili ko mahadlok mahawa diri pero sa una problema kayo ko sa una lang wala kay trabaho so daghan kay mag-ulo ko magtanaw basta makatanaw ko sa no speed bitaw ay mga gipang abuso kay nakarilit kay ko sige lang kong katawas video pero nasad ko'y problema diri nila gapon wala gito sayo mata no so kauman diskarte ta ko tulog kauman dito sa budiga
Jesus kay pagkataon-taon na may nanukdok. Na nanukdok di nakamata na sa ko mo dito lang gitangtang ang sa amin sa pakita ninyo. Dayon hindi nakamata na sa ko. Hindi katong pamata na ko pahimot na sa pamaaw tong babae. Wala po ko pamaaw sa kalipong-lipong ko. Kulang sa tuog ba. Pero di man naman perminti okay ra bro. Kani maka surrender ba mo gara bitaw ilang utok. Surrender makano na tag surrender na. Pero ang puso naman nato no. Para sa pamilya. Daghan ang giantos diri taas. Taas na kay kung pasensya para nila. San si buhi la ani. Mo to gahapon ipakatkat ko. So, ako lang gi pakalma akong kaugalingon gahapon na bisag nangurog ko pakatkaton wag ito harang as in kung kusog ang hangin mahulog jud ka mo to atong ikaduha nga floor ako amo atong duha kami duha sa gagaw nataptapan to na mo bisag nakurog-kurog mi pag-abot sa ikatulo dili na jud makaya kay bisag lingaw-lingaw na akong gulingon pakatawa na akong igagaw para magkatawa sa ko nang napasiaw ko ba bisan ako'y handlok din nagkuha ko og antipara nito antipara ko para di ko masanawan sa kataas bitaw sa building na nasa taas ko nga sa minan biso ayan usamin ko mawala ba niya akong kahadlok ng masanaw ko di mo to piting katawa sa agaw kay pasiaw to nako pero na deep inside nagkurog-kurog na ko sa kahadlok hasta po di akong igagaw hadlok po siya nagkurog kay di ba tawag masaka ka ato mura pag naabay manuklod na paminaw ni mo nga unsa ni murag lain kayo na di sa tanan sa hapon so mo to nya nagsamin ko ni adto ko ni mama akong giingnan mama tan-awa ako nang ginaw-lingaw akong kaugalingon bisamin-samin lang ko para makalma akong kaugalingon o akong igagaw na sina ko pasiaw di pa mawala ang katawa para mawala ang sani kahadlok na ko nahadlok jud ko mapay papulion ko di mo Pilipinas ni anak ko nga mga bae anak ko ni kuan jud ko ba lakas loob jud ko nga ingon mapay papulion ko ni mo Pilipinas kaysa papugson ko ni og patap-tap anang silupin anang bintana kay tugnawan lagi sila ako silang giingnan na ngano man nga pataptapan man ninyo ngano inyo man gipatangtang ning sa amin dili pa man dai ninyo patauran og sa kaning lain nga kaning usa ni bintana unsa ni mahadlok man ko aning taas mga hulog niya may uroy ani anak ko ni mapay puliong kuno Pilipinas mo to ni tindog ang inahanap mo ni tindog itabang siya dito ni siya ni katkat sa hagdanan pero gawiran ako siya gyud ni katkat siguro gihimo lang to niya ba para makalma bitaw ko makalma pud akong igagaw kaya as in nangurog jud ko dito sa kuan ka nang sa niya sa bintana so mo to pasala gusto ko magpasalamat sa iya kay mura bitaw gi-comfort mi niya sa among inahan kay iniingon na jud ko mapipulion ako pulion ko ng Pilipinas kaysa imo kong papugson ri patap-tap aning bintana anay silupin mo sa balang media ano ko mo to nitindog siya gusto ko magpasalamat siya pero wala lang ako nagpasalamat sa kunda uri ngan gusto ko magpasalamat pa man ko nimo nga inyo man ni mga sala inyong mga utok wala klarong plano ipatangtang na ang sa amin nya kami may hasusulo mga hulo niya mi ana ba so daghan kay mga problema din niya kaning kani pud among amo diri nga laki usahay mo gawas mo pagka kuan ani pagka unsa ni man niya katong primero kanang giag di ba giingnan ta mo nga unsa ni gilabay ko niya dire then ko magipalo ko niya kanang newspapers ng ulo then apo to ikatulo nga yan to kung bunalan atong kuan na stick siyang gihawid then ako na lang gipasiaw-siawan then idagan ko then napo usahay nga maglikit siya og kining usa ni newspaper yang ipalo na ko iyang panahon akong kamot bisag nakalimot lang ko kutsara ana basta naay ko malimtan sa iyang mga pamahaw sila mga pagkaon na minang ilab akong pasiaw-siawan na dagmalan pero para sa kwa di gito pasiaw kasi so kito then gahapon ang gabi nang order sila gabi panihapon nila karon bisag order paluto gihapon sa kuha nya karon ang gisinggit ako siyang giingnan nga ay anak siya sa kuha nganong wala daw nako siya dali upan kay pa nila din gitawag lang kubos akong giingnan nga madala man kupan nga naamay ka nang unsa nila ipalit ang anak nga murapupan sa pati ang tawag diri chapati ana to giingnan singgitan ko niya ko nga buang ka gabi isitan you are crazy
wala yung accuracy ganahan ko niya na seryoso kasi na suko siya bangan daw wala na ko dali mo to andam na nako pinihapon niya kabinyo ang iandar ang utok wala gid kauna to kung giluto nagpaluto siya sa kuha og chicken burger then katong kubos iyang giingon akong gidalan ni kamatis nga slime mo iyang gusto wala kauna ang kabuang siyang utok dito ra siya ni kaon sa gipalit sa iyang anak tan-awa lang ko ano say anak lang makasurrender kay pero ako lang gini nga gwentahan kay gusto pa nako muuli no before siguro ko muuli mga apply ko unta tabangan ko ninyo asa ko makabalhin ani kay ana manguan pa ko ba mamakyong pa ko din sa nang orasa ka mapipiguman nila pa mga ulit na pagkilang pa mga apit na laon na bangutan na ano sa ama mo man ulto sa orasa kay mag-vacuum pa ko diri sa duwan niya naraw vacuum pa ko din sa sala kay manang ko vacuum to sa kasalag sa dining room diri vacuum mo na pud nako dito sa gawas kay man akong trabaho mamakyum man magluto din muubo ni mga bulak na kung igagaw pitaga map maglaba maglansa siya ng mga kwarto na bahin-bahin ni trabaho yun ako dito sa kusina ana basta ang tuso lang siguro ako nintanan din ni unsa ilang mga kuan din ni kini kato pag humanta na mo gawas na pag human na mo gawas gikan birthday nako kinaugma na to nakakuan ko ato nakapiso ko ato nya kana bang pag-uli bitaw na mo wala jud kalipay lamang na bisag saan ako I love you tungod sa akong kalipay naka I love you ko sa ilang tininuod na gito kung pag I love you pero wala gito bag di na pay mga naw nga dili mo itsura mura jud wala malipay nga nakagawas mi nga pag-uli